Ikaw ni si Amparo Rendon. Dugay na tinta na ko. Naraday. Totoo na manok, di ka sa una manok yun. Ang kanang silbi specialty niya. Oh. Sa una kami ra din ng ninda og manok. Oh. Ya, naami supplier sa una sa inasal ana ba. Namatay naman. So ako nakasunod ako jud gi estudyoan og sa ang pagkasal. Moto ako karon. Ni kini inihang kuan kamo ri gabuhi og naray maghandos na. Yeah, daghang maghandos ay di madan ay. Pilang kilo ri handos mo? 100 baya mo kada adlaw. 100 ka buok? Oh. Pero kapadala na kay kuan 30 ka buok sa syudad. Kaya na may tawag nga. Dadi imi. Pili kuha nimo des buhi. Buhi imong kuha. Depende na kuha mo kay mig dos basta dagko ono 80 ono 70 150. Buhi na buhi. 120 oh. og, Depende man. Og inihaw na daan dili ra mo dawat ana. Kami yung ihawan. Kamo gyud ihaw. Eh namo ni manginyor. Kinilo yung palit eh. Dili ang dagko may kinilo. Alkansi man kun og magkinilo ang mubaligya kay gagmay kanang gagmay. Kanang duha ka. Buok may us ka kilo. Ya, may gigo ra 180 200 alkansi sila may pa Kanse gyud. Binuok na lang 150. 150 nato 150. Okay. Mahog sa binuok ining baligya. Oh, para papel lang ito lang. Karang kwaon, nyarang hapon. Tagana din yung order no? Di ka syudad? Ang order? Di ka syudad? Lado no sila sila. Karang kang kuan, anak ni Ma'am Kati. Sa kuan ba, sa Talisay. Talisay. Ila po Anak ni Yoli Daan ba? Dili man lang Ma'am Yoli gon. ila po ibaligyan na dito te. Sabado dili ay kauno to nila Talisay. Kamu Tihol. Nami ko dito branch gon. Ano na mo Sa ibra? South Scheme. Asa dapita? Talisay kay dayon atbang sa Star Mall ay Oh. dayon na pa sa SRP. Oh. Na may Soundscape diha Na- kuan. Ikay ga timpla to. Ang katong manok dito ikay nagtimpla gyapon. Oh. Pangmangkon. O sa to po maorang lami ah. Oh. Amo nang soya og tilaw dito og maor bagyod.
Oh. Eh na lang, kanang pagwa ka tapos sobraan sila ba niya mo yung kasi ikuan ba. Kanang amo ka puro mo dili. Puro ni presko gyud ako na bang luto gyud. Namo uban nga bahaw mo i-serve. Amo kay kuano man na sa duhon na mo. Isa na masobra na mo. Oh. Isa gulo pansit, sa duhon. Ah, may okay. Dili makanang dili maras kuan ba? Lahi ang bahaw eh. Makanang hingaon og manok yun makailaman. Ano yung presko mo naglaman? Oh. Daha mga ondre mong god. Tungo bakit lang amo ang gianan dire kay wala pa man na mga kuan god dire. Kaya badako na nimo. Karon ko ka are gida ko ani kay taga kuan ni Malboal. Ah, molbol la. Say mayor andre. Asa? Ako sa bida? Kadungdong ka sa barangay? Jadi kuman. Oo. Ito trabaho ito sa ito. Si New. Ato ragong tanaw-tanaw na niya. Iyahang lugar kung saan nakanindot. Kaya kung perintang motor na ito. Ilan ang kilometro na? Ronda, Alcantara. Duol mo ng Ronda ng Alcantara. Sinagula na. Nagkataraw. Aw, ang bukit. Oo, no, Alcantara to. Manual. Karaan ang simbahan sa Balduan? Suba ang garaan sa. Ang building ng karaan, wala na di ay. Wala na, ibalhin na sa kilid apot. Aw mo ba? Wala yung structure dahil sa karaan nga makitaan?